physicality. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Aarangkada na ang programang hatid ay kalaban sa makabagong paraan, teknolohiya at makinaryang pansaka. Sige na, tara na, tayo'y magtanim ng tagumpay. Halina't makinig sa ating talakayan dito lamang sa Radyo Eskwela, angat-ani sa tamang makinarya. Inaanyayahan po namin ang lahat ng 2020 Farmers Cooperative Association o FCAs. Maging ka-eskwela na po kayo dahil bukas na ang enrollment para sa inyo. Pumunta lamang po kayo sa ating FB page na Radyo Eskwela PH. I-click po ninyo yung Google Form link na makikita sa kaliwa ng ating FB page para po magsimulang mag-enroll. I-click po ang Mindanao kung kayo ay taga Mindanao. Yan po sa ating Google Form ay kailangang ilagay ang mga hinihingi at importanteng impormasyon. Ilagay ang inyong email address, ang buong pangalan, edad, at markahan kung ano ang inyong kasarian. Ilagay din po ang inyong cellphone number. Piliin kung anong region kayo kabilang. Piliin po ninyo kung saan ang inyong lalawigan. Hanapin ang inyong munisipyo o bayan. Hanapin rin kung anong FCA kakabilang. I-click ang next. Makikita at maaari na po ninyong sagutan ang ating pre-test. Matapos po ang pagsagot, naka-enroll na po kayo sa Radyo Eskwela. Sama-sama po tayong makinig, manood at matuto ng mga aralin ng Season 2, Radyo Eskwela, angat-ani sa tamang makinarya. Tuwing Merkules at Sabado, simula na po ngayong Pebrero, alas 5:30 ng umaga. Para po sa karagdagang impormasyon o kaya'y assistance, maaari po kaming i-text o tawagan sa numerong 0917-163-7629. O kaya naman ay magpadala po kayo ng mensahe sa aming Facebook page na Radyo Eskwela PH. Tandaan, basta RCEP Machinery, libre! Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. Fátima dolorosa, mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos un corazón veneral. Ave María, Ave María, Ave Okay, yan usab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko uban gihapon niining ubos ninyo nga lagit sa mong tulumanon Silbert Donduyano Senior alias Veritas. Okay, sa gihapon nang makauban nato sa technical side o gihapon ang atong mga kasamang radyoman. Kasamang Radyoman Danny Luod, kasamang Radyoman Tax Ilumba, o sa gihapon atong pasiunang patimbaya no, sa atong amahan dinhi sa atong istasyon. Ang atong station manager, si kasamang Radyoman Edgar Nagumo, uban na yun sa iyang tibuok yun staff dinhi sa mao nga istasyon. Atong mga mao gihapon no, kasamang mga radyoman. Okay. O si kasamang Radyoman Kion Ilumbaring day atong nakita po dito sa gawas no pag sulod yun dire no. O akong pagyukbo ninyo tanan. Okay, sige po no. Dili na itong malimtan ang atong pagyukbo sa atong amahan yun sa atong diocese no diri sa Dipolog. Most Reverend Severo Kaermari atong pagyukbo kaniya. Siya mo'y nag-lead no sa Holy Mass no sa Cathedral na inyong nadungog no before aning tulumanon no. Atong pagyukbo kaniya uban na sa mga kauban niyang mialayon sa pagpangamahan sa atong diocese diri sa Dipolog. Ang atong mga kaparian ako pong pagyukbo no.
sama pananglit sa ato yung Bible Director, Reverend Father Ramil Curong, ang atong diocesan spiritual director no, sa CFD. Reverend Father Ramil Curong. Uban usab no sa Cathedral spiritual director nato sa CFD, Reverend Father Ruin Salvo, o usab si atong kauban o ang partner po kayo sa social media atong gitahod yuko no, Reverend Father Leonilo Dagpin Jr. Atong pagyukbo kaniya o kanila no, o di na nako mahinganlan ang uban pang mga kaperian nga mialayon o pangamahan dinhi sa atong kinibang diocese. Okay, maayong adlaw si Ginoo. O sa tanan ro ninyo no, nako mahinganlan tanan no, sa tanan ninyo nga nagmonitor ron no, mga Katoliko man dili Katoliko na sa live stream gatanaw o sa naminaw ba no, sa diri sa duha gyud ka AM band o FM RMN DXDR sa AM band o ka FM band 94.1 o naka-simulcast man po sa FM. Okay, atong pagyukbo kaninyo nga tanan, maayong adlaw sa Ginoo. Okay, diri no, padayon sa atong tema nga ato ning imaraton. Okay, ining protocol sa panaghiusa. Okay, protocol sa panaghiusa. Nga kung nasunod pa lang yun unta ni nato kining protocol sa panaghiusa, nagtuo ko nga dili gid ka magkabahin-bahin. Hinoon gitagna naman diya sa Biblia no, dili noon Dios may pasanginla na to, iya lang nang nalantaw daan niya gipadayag nga mao nay mahitabo. Pero kita ra po'y responsable ana nganong nabahin-bahin ta. Pero iya na nang nakita ba nalantaw daan mo nang nakahibalo ta nga mao gyud mahitabo kining panagbahin-bahin. Pero dili ni kagustuhan sa Dios, iya lang ning gitugot kay doon na po siya ipahibaw na to nga kung kita magpili lang sa atong kaugalingon nga mga pamaagi, kaugalingong estilo sa pagsabot, aron mahibalo po taon sa isang putanan kung dili na to basundon ang gusto giniyang masunod. Hinoon na may kanang gitawag og honest mistake, kanang nasayop tang watang kahibalo ba no, honest mistake. Now sa moral philosophy, dili po noon ta guilty anang masayop tawa na tutiyo diha ra ta mag-guilty, diha ra ta mahukmang guilty sa Dios kung nakahibalo na ka nga sayop ng imong gibuhat, sayop ng imong gitudlo, unya imo yung ipadayon. Pero kung blind ka, para nimo insakto ka, pero dili diay, so but pasabot nga honest mistake. So kung honest mistake, dili ka guilty, so madata kung ang atong sayop honest, madata atong pag-ampo sa Ginoo nga amahan, pasaylua sila kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. So pero kung nasayod na ta, nasayop ta nya padayon gyud ta, diha na ta mag-guilty. Okay. Now, by the way no mga tinahod nga tingpaminaw, diri paghapon ta mo focus gyud nga sa protocol sa panaghiusa sa organisasyon o sa gingharian, sa simbahan nga gitukod ni Kristo diri sa yuta, naagid siya kanang gitawag natong chief o mas labaw. Ato ning gipanag-ing sa kanabang gamayng grupo sa Supreme Court no, nga tanan puros na mga labaw na to diya kung maghisgot ag interpret sa atong balaod kanang gitawag natong mga justices no, mga giisip na to ng mga labaw diya sa pamalaod sa Pilipinas no, o katungdanan no. Unya sa among them sa tanang mga justices o pila na sila kabuok, naay usang nga chief, naay chief justice, di ba? Now what do you think? O nganong nga naagyo chief? Anong naagyo chief? Okay, parehas ra po sa itong pamilya naay chief, di ba? Nga kinsa may chief
kitsa may labaw sa pamilya o karanggo, katungdanan. Okay, ang amahan, musunod ang inahan. Dayon sa mga anak na dayon, hindi sa mga anak, ang kamaguangan siguro, no? May taas og rank. Pero, bisag dili man nagsama ang atong ranggo, no? Na ay labaw, na ay ubos-ubos ra. Oh. Pero, tupong tatanan when it comes to kanabang dignity ba? O, sa dignidad na to isip, binuhat sa Dios, walay labaw na to. Okay? Parehas ta equal atubangan sa Dios. Pero diha sa katungdanan, dili gyud na pwede nga walay labaw. Bisan ang atong military, no, na ay ang chief gyud sa military ang presidente, di ba? Then ambot di ko sigurado kung sinasayop ko sunod ka ng mga general, mga labaw gyapon na. Pero naagi chief. Now, unsa man ka importante gyud nganong na ay chief? Now, sa atong paminsar god o wala goy chief, way pinakalabaw, ibutang talang iparehas nato o di baka kanang claim sa atong mga isong orthodox nga maingon sila nga nasayop ang Roman Catholic kay naamay universal pastor na may pinakalabaw. Oh, sa orthodox god ang ilang claim nga ang katong mga patriarchate nga kung wa ko masayop o kumalimot mga 5 o 4. Oh, 4 ka patriarchate nga mga obispo puros equal to ang ilang ranggo. Oh. Unya ni apil unta ang Santo Papa ana kanang Bishop of Rome. Pero maingon sila nga nahiwi na kuno ning Roman Catholic kay may pasigarbo man nga mas labaw ang Bishop of Rome. Oh. Then kuan lang to dili mo equal tong ubang mga patriarchy. Oh. So mao na nga sa atong pag-estudyo aning Biblia, kuha na siya, kung ayuhon na tugtuon, unbiblical ng walay chief among the bishops. Ngay, atong i-equal ba? Nahinumdum ko sa debate ni Minister Ramil Parba o ni atong kauban sa panalipod sa pagtuo sa ka-CFD si Engineer Ramon, Ramon Gitamundok, nga ang ilang tema, pamatud-an sa CFD, pamatud-an sa Catholic Faith Defenders, nga sa tanang mga apostoles, si Pedro ang chief. Na ay chief. Okay. Now, ang mga apostoles, pahimo na itong sabton nga, mga pangulo na sila kay gipangpili ko na ni Kristo. No? Kung mo alayon, no? Mo dumala sa iglesia, nga manguna diha sa pagpakailap sa kingharian sa Dios diri siyuta. Pero na ay chief. Unya, ang Roman Catholic Church, mo ingon yun, mo hingusog yun na nga sa tanang mga apostoles na ang chief anak si Pedro. Sa rason nga ato nang nahisgutan sa mga nauna na itong segment. Ini nga maong tulumanon. Ya ato ning dugangan ron kung masigo pa ning atong 30 minutos nga edisyon karon sa programa. Okay. Now, ang grupo sa mga apostoles, gamayng grupo sa mga apostoles ni adto kay gipamili man sila ni Kristo. Nagtuo gyud ang Roman Catholic Church nga si Pedro maoy chief. So maparihas gyud nato ni sa kanang grupo nga gamay po sa Supreme Court. Di ba? Nga mga labaw ng mga justices, di ba? Oh. Pero naagi chief. Now, nga noon sa man gyud ka importante nga sa organisasyon diri sa yuta naagi chief. Now, simple ra kayo for unity purpose. Sa kana bang gitawag og doktrina nga para mausag yun ta. Now, veritas, tingali mo, ingon mo, nga naman diya nga, daghanon day nato ng chief, pas mayo, kay daghang ko nag-ulo, no? Sila pa, more than one nga panguna-huna, is better good, mas mayo yun ang daghang panguna-huna, kaysa usa lang. Di ba? Tinuod. Pero kung maghisgot-gutag panaghiusa, lisod yung kaayo nato kabuton ang panaghiusa kung wala gay mas labaw o katungdanan. Ganon. So yun na niya mahitabo kung di man yun kalikayan nga magdebate, magsungi, di ba? O, magsungi na dili na magparehas og panabot, then husayon na. Husayon. O, inighusay ana, dayon inig desisyon na. Og ang usa mo ingon nga, mao ni atong kuan, tuhuan kay
Mao na din mo ang usapod mo ingon nganong kanang imo amang mo akong tuwan nga ako aday parehas ra man ta. Oo. Ang mahitabo dili gyud nato mahilom ang debate. Dili nato matapos ang debate kay mo palitan mo yung kining ako ang may correct. Nya ang usa mo ingon mo po dili. Nya kisa may correct na tong duha. Kisa may tuhuan na tong duha nga parehas man ta. Parehas man ta katungdanan. So makaingon ang usa nganong imo ra may tuan nga parehas ra man ta, equal ra man ta. Bias po kayo kanang imo may atong sundon niya kining ako dili. So dili gyud mo mahuman ang debate tungod kay og moingon ka nga kanang imo correct din ang usa may dili mao di moingon mo pud siya nganong kana may imo ara may tuhuan biganing ako dili nga parehas ra man ta katungdanan. So dili mahuman ang lantugi. Pero kung naay mas labaw og authority, mas labaw nga inigtingog niya officially. Officially kanang sa official yun sa grupo. Inigtingog niya moingon siya. So muhilom na tanan kay nga naman ang iya man gyud way labawng tuhuan kay mas labaw man siya. Di ba? Di naman kakaingon nga bias man ka kay di nakakaingon ang ano man kay labaw man siyang authority. Ikaw, ubos naman kag authority. Di ba? So, muhilong yung ka diha. Di ba? Para sa rin naagod sa military, inigtingog na gani sa labaw, muhilong yung ka diha. Kaya nga naman, gawasog musukol ka. Di ba? Katungod po na nimo. Di ba? So, muna yung rason, pero gudaning, nganong ang Diyos usar ramang kabuok. B. Nganong ang Diyos usar ramang kabuok. Hinoon sa tulo ka persona. Completely united po ng tulo ka persona. Wala na magsinumbagay diha og panguna-una. Completely united. One God in three persons. Okay. Pero tao na gali, puros labaw, lisod kay na, kay di magparehas unahon na isa may tuhuan. Di ba? Naaman tayo poly nature. Di ba? Kita mga tao. So, muna, nagkinahanglan yun og labaw. So, nganong ang Diyos usara mang kabuok? Kay kung daghanon gud ang Dios niya dili magparehas og una-una bungkag. Di ba? Bungkag. So mauna nga ingon na pod nga among the 12 apostles na agyoy mas labaw. Unya ang pinakalabaw anang mga apostoles, mga igsoon gi-implied naman ni Kristo. Dili noon litra por litra. Kadto galing naglalis ang mga apostol kinsay labaw nila. Nainumdum ko, buhat ba yung nalimot ko sa teksto, Lucas ba to? Murag Lucas, 22. Na kapangitaalan ninyo, basta na sa San Lucas. Kadtong galalis ang mga apostoles o mga tinunan, kinsay mas labaw nila. Naging unang Ginoo, kung dili pa katoliko o kanang panghuna-huna ang Ginoo, parehas pa ning Protestantism, ba nga puros labaw, equal ra ang mga apostoles, way labaw, walay chip. Kung Protestant ang panghuna-huna ni Kristo, pag panglalis gyud sa mga tinunan, kinsay labaw nila, di ang natural gyud nga reaction sa Ginoo, moingon ta siyang, walay labaw ninyo, o tupong ramutanan. Pero unsa may tubag sa Ginoo nga, makaingon ko nga katoliko gyud kaayo og kanabang panghuna-huna, no? Ano man, kay niingon man ang Ginoo nga, ang labaw diha ninyo, ang labaw diha ninyo moalagad sa tanan o magpaubos ka na bang magpaubos mo alagad sa tanan sa topa servant leader. So wala siya moingon nga way labaw diha ninyo o supak siya anang naay labaw. Iya galing giapirmahan. Ningon siya nga ang labaw diha ninyo sa topa okay siya nga naay labaw. Ang labaw diha ninyo kadtong mo alagad sa tanan. Nya kinsa may mutakdo gyud sa tanang mga apostoles diha. Mutakdo man ni Pedro. Ano man katong taliabot na nga mukayab si Kristo sa langit, nasa katong gibalik-balik na akong sitas. Juan 21:15-17. Na dito ubang mga apostoles, pero ngano mang si Pedro ra may giingnan sa Ginoo. Pedro, atiman na ang akong mga karnero. Gusto ba panguluhi kung atong i-interpret panguluhi ang akong mga karnero, akong katawan. O kanang iyon siya, atiman na ang ako mga karnero. So pa, gisugo siya nga mualagad sa tanan. Di ba?
So, among the 12 apostles, nganong si Pedro raman, nga naaman unta, tanang mga apostolis dito, katong taliabot ng mukhayab si Kristo sa langit. Be kamo kuno be, kamong sige nagsupak-supak sa barugahan ng Katoliko. Be, ako lang ning to mo, emphasis lang be, kuan lang, kanang logic lang ba? Oo. Be, naman ang ubang mga apostolis, kung moingon mo, di, nganong si Pedro raman po giingnan anak ni Kristo nga, unfair po kayo na ang ubang mga apostolis. Present. Di ba? Nganong si Pedro raman ang giingnan ni Kristo nga, Pedro, kung tinuod kang nahigog man ako lang iparaphrase ha, ati man na ang akong mga karnero. Kanagaling statement nga, akong mga karnero sa ato pa, dili ni jurisdictional lang ang pagka-servant ni Pedro. Ano man, kay, kung itandi na to ang atong obispo karon si Most Reverend Severo Caermari, ang iyang scope, ang iyang gialagaran, diocese of Dipolog lang. Dili yun tibuok katawhan ni Kristo, di ba? Ngayon kag Bishop of America o Cardinal, ang ilang gialagaran dito, jurisdictional lang, ang sa ila lang pong sana itawagan na, sa ilang dapit. Pero tanawan ang gisugo ni Kristo ni Pedro, Pedro, ati man na ang akong mga karnero sa ito pa universal. Gisugo siya nga muak as universal pastor. O niya, asa man na mupit na nga katungdanan. Kang Kristo man na, kanang Juan Shepherd nga gisgutan sa Juan 10:16, di ba? Nga si Kristo mao ang chief Juan Shepherd. Nya, kana nga katungdanan, gipasabot, klaro kayo, implied, o ako moingon litra por litra ha, gipasabot lang, implied, no? Ni Kristo nga, ang katungdanan ni Kristo nga, one chief shepherd, iyang gipatrabaho ni Pedro. Nganong iya mang ipatrabaho ni Pedro? Natural, moadto na gusto sa langit. Di ba? Kinsa may mangulo nga makita diri siyuta kung dili niya himuong representative si Peter. Di ba? Ay kuging na nga di kay balo si Kristo mo pahiluna sa iyang gingharian diri siyuta nga mobiya lang siya diri den dili siya mamili og representative. No, di ba? Murag ug moingon mo gulay representative si Jesus Christ, no? Pagsaka niya sa langit, wa siya magpili na nalupig na hinuon si Jesus Christ aning atong bisag gobyerno nato, ano man. Kaya atong structure sa atong gobyerno, di ba? Naay gobernador, napod siya vice governor. Kay og wala diha ang gobernador, automatic mo represent siyang katungdanan ang vice governor. Ang mayor mao pod. Kung wala diha kay ambot og asa paingon. Ang mo represent siyang katungdanan ang vice mayor. Ya si Kristo pa di kay baluan na. Be. Kung ingon mo nga walay representative of Jesus Christ. Veritas, wa may mabasa sa Biblia nga si Peter representative ni Jesus Christ. Wa bitaw, ang manudlong Katoliko litra por litra mabasa na. No? Pero gi-implied, gi-pasabot bisan sa korte dawato ng implication. Di ba? Kay duha man ang klase, explicit o implicit. Di ba? Duha na. Di ba? Ang mga abogado kay baluan na, di ba? Dili tanan explicit na implicit gipasabot lang, di ba? Kung dili explicit litra por litra gipasabot, both accepted na, no? Bisag gipasabot lang, no? Biblical man po na, no? Nehemias 8:8 ilang gisabot ang kasuguan mao nang nakasabot sila. So apil ang pagsabot, dili tanan litra por litra. Nganong gipasabot sa Ginoo nga si Pedro maoy iyang gihimong representative sa dihang taliabot na siya nga mohayab ngadto sa langit. No? Kay sa tanang mga apostoles, present dito, katong musaka na siya sa langit, anong si Pedro ramay ang giingnan? Pedro, ati man na ang akong mga karnero. Kanya sa ito pa, gisugo siya nga mualagad sa tanan. Di ba? Unsa man ang katungdanan sa mualagad sa tanan. Na dito sa Lucas 22:26, nakahinomdom na ikos bersikulo. Kung dili 26:22, 22:26. Irambol parang sigurado. Di ba? Kadtong naglalis ang mga apostoles kinsay labaw nila, wa gyud mo ingon ang Ginoo. No. Sayop mo. Walay labaw ninyo. Wala mo ingon si Kristo ana. Iyang giapirmahan nga naay labaw nila, pero ang mulabaw kuno nila kadtong mualagad sa tanan. Nya sa tanang mga apostoles kinsa may giingnan ana. Be, aber only Peter. So that proves Roman Catholic
church interpretation is correct. So muna, sinon, sige pa ning debate gyapon no, ang Orthodox mo supak magyud ani. Pero indot kayong mga debate ako nakita sa YouTube na ang uban gali mga former Orthodox. So kung gusto mo mutanaw sa akong mga post ano mga debate, so sulod lang mo sa akong Facebook no, Silbert Adriatico Dondoyano. Kaya akong ipang share ng mga debate no, mga international debate no. So ang uban mga former Orthodox gani nga kauban na nato pasama ni Michael Lupton. Okay. Okay, nindot po kayo siya live streaming gani no, nindot siya studio. Okay. Onya very sila ni Eric Ibarra. Mga maay kay mo defense sa kaning aning office no, katungdanan sa Santo Papa. Okay. So mao na mga tinahod nga tigpaminaw nya 3 minutos na may nahibilin. Sa ako nang giingon ato ning imaraton. No? Napatoy mo object gali ana ang anong speedroman veritas nga gitawag gali nag Satanas ni Kristo sa Mateo 16:23. Okay. Dili man gyud Satanas si Pedro. Niya itong higayon na, doon na lang siya napamulong nga wala masubay sa kamatuoran. Agi po ito noon niyang dipinsa sa Ginoo. Diba? Pero usay gad kining mo dipinsa ta, niya mo niya mababagan na noon nga matuman ang nisulat ang will of God. So sipyat lang gyapon ka, pero wa to gituyo gali ni Kuan ni Pedro iyang sayop, no? Because nabuhat to niya out of love, di ba? Pero kay katong yang istorya pagbabag to nga matuman ang unsay nasulat na, mao nang kinsa man ang kabubuton nga mababagan ang kamatuoran nga mahitabo. Di ba? Mabutyag. Krusada man na si Yawa, ang gipasabot sa Ginoong Yawa dito kadtong nialiot sa una-una ni Pedro, mao na nakaistorya sa di mao. So, but pasabot pahawa diya Satanas ni Pedro. Mo na ibot pasabot sa Ginoo. Dili kay si Pedro mo'y Satanas. Tungod kay naay napamulong si Pedro nga wa masubay sa kamatuoran. So ambot pasabot nga nakahunghong siguro ang yawa dito ni Pedro. Mo nang giingnan siya pahawa Satanas diha ni Pedro. Mo ginawa laing saktong interpretation ana, no? Ngay suon, di ba? Yeah. Kay og Satanas pa si Pedro yang anong yang itahasan man, di ba? Pedro wati man na nga akong mga karnero, no? Niya daghan pa kayo ang objection ani na katupang gisugo kuno si Pedro. Unya nagpasugo kuno si Pedro, unya gikasukan siya ni Pablo. Adili man na good kuan kanang mga personalan gud sa mga apostoles lahi nga isyu. Bisan pag okay, no brown out. Okay, na wala ta na brown out. Okay? Okay, diri na lang ta sa atong record, no? Okay, kay sa kuan mo padayon ko diri sa record nato sa unsa ni kining atong camera, dili na sa live stream kay kuan, no? Kay nag brown out diri sa RMN Dipolog. Okay, now pero wa naman pud oras kay kanang oras naman yun po, no? So diri na lang tataman, no? So ay mo katingala nga nawala ta sa kanginan o diri, no, wa na ni action og palong ang suga na to tungod kay nawala gyud ang atong kanang kuryente. So hangtod sa sunod Domingo po sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Brown out.